Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the Si point. Arnold Bustamante may nakakuha ni mga report, may galata sa pa-reporto ni kay sabi ni kalakiha mga kagalaan nga. May baboy gibalbal man ko no. Karohon ta ni mga sukit tig paminaw Ato siyang kuha ng report ni kasama Arnold Bustamante na unsa ning hitabo mga kagalaan dito sa Toledo. Yes, kasama Arnold. DYHP. RMN Report. Kasama nga ito ni Rufil na okay ang mga residente dito sa Kanlimampao, dakbayan sa Toledo kagahapon sa buntag. Human ang 5 ka mga baboy nga gitarig-iya. Aning usa sa mga naghatag og impormasyon nato kasama nga ito ni Rufil nga namatay in town. 5 ka mga baboy nga naasod silang ada. Garinang o gahapon sa Kadlawon. Pila ka baboy Nold? Pila ka baboy ni Nold? Yes, go kasama ito ni Rufil. Atong kuno sa hakay dito sa Argao ang baboy gire. Ang kanis Toledo ron ang baboy gibalbal. Sa ning kalakiha. So 5 ka baboy ang involved ani Nold. 5 tulo. 5 ka baboy ni kasama nga ito ni Rufil. Ang involved ani unya ang nakatingan nila kay ang kining baboy nababha naman ang kilid kasama nga ito ni Rufil. Unya na-open na ba ang tiyan ba? Oo. Unya sa tiyan gikuha ang baga o ang atay o ang iyang kasing-kasing. Oo. Nya ang kuan gyud ang 5 ka mga baboy puros gyud ni siya nga bangag ang ihang dapit sa may dughang kasama nga to ni Rufil. So gisubay gyud sa mga tagiya o tagian ni nga mao nga baboy kasama to ni Rufil. Ina nakita dito nga dunay dagko kay nga mga tunog bitaw sa iro. Pero dagko kay kasama nga to ni Rufil dili sa normal nga iro ang nakita nito nila nga tunog sa duol saan aning mao nga mga baboy. Ato ning klarohon kay balbal ba ni kanang balbal sagol man dunay patuo-tuo. Ikaduha kung dunay mananap ni Arnold nga di po siguro iro tingali dunay bay wa man sa ingon nga dunay nakabuhi siguro leon di oy tigre nakabuhi or dunay bay kwan kay kini kuyaw ni Arnold delikado baboy ra gitirahan na naron ang kuyaw ana dunay pay laing mabiktima si bakong tao si bako. Mao ginakasama to ni Rufil mo pagduda gyud sa tagiya nga kini si Jennifer nga gibalbal gyud ang 5 niya ka mga baboy kasama nga to ni Rufil. Kaya ang katong nga tunog nga nakita nito posibleng mo tunog sa ungo dito kasama nga to ni Rufil sa dakbayan sa Toledo. Ni Police Lieutenant Colonel Adi Guzman ang hepe sa Toledo City Police Station nga mohimo sila gyud og investigasyon kasama nga to ni Rufil pero matud pa niya nga wa pa sila makadawat og impormasyon nga dunay ungo dito sa dakbayan sa Toledo pero nagkakaroon sila ng impormasyon kasi nagtitira ka mga kahayupan dito sa dakbayan sa Toledo ang nagamatay nga susama o nahitabo atong 5 ka mga baboy. Katingalahan man gyud ni katingalahan ol ba 5 ka baboy unya kana na ang palantan o kawatan na lang gyud kawaton na ng baboy karnihon o palalitan kong kuan ngano ka among-among ani niya gikuha ang kanang iyang atay o kanang kasing-kasing kasama Arnold. Wala maglahi gyud ang pagkakuan na. Wala mo magkatuol sa tagtinuod baka nino nay balbal. O padalitan walay balbal dunay. Kung doon na bagi maka una-una bata magduha-duha ta doon na bagi balbal diha sa dakbayan sa Toledo. Ikaw baptist man gyud ka. Kini ni ang tuo ka ng balbal. Nakadungog ka na kasama to Toledo. Mo lagi. Nakadungog ta pero wa man ta kakuan god. Ang ato ini nga malibog ta ba? Now, kung tinuod ng balbal ka, tinuod siguro na may mga ungo-ungo kasama Arnold, nagasikat man kayo nasa una. Si kasamang Alex Lara mo, katawa man lang ng mga taga-naga atong ingnon anak kasamang Arnold. Pero kini ba, matingala ka nga, og padalitan balbal, tuo ta, ungo-ungo ni. O dili ni ungo-ungo, doon nagilain aning mananap baka ning usang klase ha, nga nganong mukaon og binana,
Unya ang kaunon ang kasing-kasing ra og kanang iyang atay kasama Arnold. Naabahak ning baboy. O sayang masad panalitan kung kuan karniho ni mga baboy kanang tibuok na lang. Tinood na ka sa mga Tonerofil. So katong atong mga nadunggan kadtong nga mga gagmay pataga sa mga Tonerofil nga ang ungo mukaon gyud og atay og ang kasing-kasing murag mao sin nahitabo atong baboy dito sa Dagpayas Toledo. Nga ang atay og ang kasing-kasing mo gi kuha sa mao nga mananap. So unsa may aksyon sa atong kapulisan? Unsa may aksyon sa atong kapulisan sa Toledo? Kaya nga to kun gipanagan-an kini dili man gud reality man gud ni. Ngayon na baboy nga ginani pag among-among ba. So dunay naghimo gyud kay na may ang argument of cause and effect ba. Kini effect ni dunay gi cause ngano na inani ni kasama Arnold. So unsa may initial findings ron sa atong kapulisan? Unsa may ilang gidudahan ron? Unsa may ilang mga anggulo karon kasama Arnold nga ilang gitan-aw nga most likely murag duol gyud aning sitwasyon na. Si Lieutenant Colonel de Guzman kasama nga Tonerofil nagpa-imbestigar pa ni iya pang gipakikinabian ang dag-iya sa 5 ka mga baboy kung unsa gyud ilang pagduda nga nganong nababaha ang dughan o gikuha aga atay o ang kasing-kasing ning 5 ka mga baboy pero matud pa niya nga di sa butuog ungo manggod kasama Tonerofil no si Police Lieutenant Colonel de Guzman. Mamo kana kay upan butuog kag ungo moingon ta gibalbal gini balbal gyud kay kana gon ang kana bang kuan ang baboy ba murag unsa man murag ka gi kuan Lord murag gi kaon ni Lord ang kuan naabahak man ni na kuan na ukab gyud kasama Tonerofil gi kamran o gi paak ka sa mga Tonerofil o niya giwisi-wisi ba mo nga naukab ang ihang dapit sa may dughan mo na kinanan imbestigaron gyud kay ato kuyawan ba bisig na mananap dan sigbin ba kanaon sa kini sigbin sa utlo masan di may galang nga maduduhat at tinuod ba ni sigbin og wa pero kining do na ba kay wolves day wa man po siguro wolves na napitan na ba mga iro nga kuan kana mga wild kuan ba ningiga nga pagkakuha Lord. Diba, usa man klasiya sa bugal-bugal sa dog. Di po tao may naghimo ani Arnold. Di man kuanan nimo. Paitan. Naghimo ana kasama Tonerofil. Layo ra ni silang balay Arnold, way nakabati sa nag-iwik ning baboy sa dihang gi kuanan ni, gi among-amungan ani. Pura ni distansya lang gamay kasama Tonerofil sa balay no. Nasli nadunggan pagkakadlawon, kahapon sa kadlawon nga kasikas dito silang ad. Motoy ni naog sila kasama nga Tonerofil, mga pila ka mga 30 minutos human sa kasikas. Muna pinang nabtan, mga kadlawon kasama Tonerofil nga nagbuyon na ning 5 ka mga baboy nga pulos na nangababahang dughan. Wanay kuan ba na kuan ang unod na tangtang na unya na bangag na gyud ang ihang tiyan kasama mga Tonerofil. Susi nila wana ang atay o ang kasing-kasing. Oo. So tan-awon siguro ni sa laboratory unsa nga klase sa pinaakan, unsa klase sa kuanod. Maklaro na diha unsa may alakang sa mga pulisyon ilan nang gi kuan? Ato mga veterinarians, masing magkatabang ani. Makig-coordinate sila kasama Tonerofil sa mga veterinarian o gani sa City Health Department diha sa Dakbayan sa Toledo kasama Tonerofil. Labi na silahang veterinary medicine na department diha sa Dakbayan sa Toledo. Kaya mapasol ta ang atong kapulisan sa Toledo na libog sa aning kalakihan na kasama Arnold. Tinood na kasama Tonerofil, libog yun kay ilang pagtuho hayop man pero ang uban nga mga residente dito kasama Tonerofil ingan magid nga ungog yun. Ang naghimo sa maong pagpatay aning 5 ka mga baboy. Kay pananitan kung ungo ni kini ni ang among-amungan ni baboy pero sus ay na lang in towns tao ha kuyawa ani Arnold. Yun. Madala ni kay sa hayop kaya sa mga Tonerofil, no? Doon na po tinatabo nga pagpatay po dito sa mga hayop sa Argao man dito, sa Sibunga, sa pipila ka tuig na ang nakalabay, o nga nato nakalabay nga tuig po daw diha sa Toledo, doon na po yung mga manok o mga baka ka sa mga Tonerofil ang gipang balbalsad, mato nila. So, ikunik-connect ni sa Katpulisan sa Dakbayan sa Toledo, ang mga insidente dito sa Dakbayan sa Toledo, ay labot na sa mga insidente kasama ng Tonerofil. Ato na nipabuton ang resulta niya sa investigasyon sa atong kapulisan. So ang hipiron sa Toledo mo ay nango sa investigasyon Lord? Nasa gisugo nga investigation kasama ng Tonerofil. Ang ilang investigation section diha sa Toledo City Police Station. Kidalan ko ni konon kay lisod man ni Lord. Kuan man ni. Realidad man nga dunay baboy nga giinani nga pagka-ihaw. So muna nga ang atong kakuyawan kung simba ko ba usab ibutan ta lang o mutuog balbal ang mga tao o mutuog balbal mutuog ungo kana sagol patuo-tuo na pero pwede sad og dunay mga mananap siguro diha Nold nga kwan kana na ang mukaon og kwan kay mga carnivores ba nga mga mananap sama ining kwan kanang tiger na day
katotoang leon. Wa siguro wa man po iso siguro dianol. Dito bitas maasin sa Southern Leyte. Ang ila dito dai do na say maasin so dito. Unya do na tiger, do na tiger, do na leon. Unya pakanon gyud na mga higala kay makarnibus man na kasamangkin. Ang pagkaon na karne gyud pero dili mawawa ng ilang ka-wild kung ilang pagkaon nga karne kanang kinilo na lang nga karne ba, no? Kinilo na lang nga karne. Mga carnivorous nga mga kuan, mga klase sa mananap, no? Ang uban kaon kag kuan, nay mga mananap mga kaog isig ka kuan ba? Mo man na bisa kani nang kaka kani kasama ngalan kaon og ilang kuan ano bugno na kaka mga higala. Sama po na kanang tiger o kanang leon. Dito sa maasin, ang leon dito day ang tigre do dito sa kuan maasin na Southern Leyte. Nakadto ko na nasay usaran nun to kabuk leon usabog tigre. Dito sa Subic daghan mga leon o mga tigre mga higala. Ang kuyaw mo gud ana kung makabuhi. Dito sa safari sa Carmen naa dito ang leon. Naay tigre pod sa Cebu Safari. Nindot baya ng Cebu Safari? No, nakasuloy ko dito mga sugit paminaw. Ang kuyaw ko na kung wa ba kay nakabuhi diya ron nga leon or nakabuhi diya nga tigre nga mo ni kaon na. Pero kanay magud tigre gud may makabuhi o kining leon o may makabuhi lan kanon masagal tibok kulis-kulison man ang tibok ka mananap indakin. Di man gud pilion na sa gud nga kanang kasing-kasing na kuwaon o kanang atay. Mo na matingala ka ba? Dito sa maasin ang ila ditong tiger indakin hibaw ba ka nga building alarmas mga pulis dito sa maasin na Southern Leyte. Ang ilang SWAT team dito alarmas na kay nakabuhi ang tiger. Pagkabuhi sa tigre dito na alarmang tibok barangay. Limang ka ng tigre nakabuhi. Mo di kanop sa mga di tabangan to og gukod sa mga pulis. Ang ilang SWAT dito may gila may tira gyud. Di kuan lang gid tirahan lang gid nila day kay lisod ba makaadto sa mga tao. Lisod na ba ni mong tirahon sa ning tiger kay pertira bang abdi ka indakin? Pertira ba labi na makakuana sus. Ngidde kayo ang mga tao dito kulbaan gyud. Mo na nga gipadad-an pila ka platon sa kuan dito mo lagi nagukod og kriminal dayo Sa tamay nga nakabuhi man tong tiger nila. Kanang nang safari na. Kana na ang sa kuan Carmen. Team na ng ilang kuan pero kuyawan sa tan-aw ka sa kuan og sus bako niya makabuhi na. Muna, kinini ang sakuan lang, tulido, ma-alarma lang ta o mapaso lang ta kay kung panalitan doon ay nakabuhing tigre, na nakabuhing leon, mukaon na dili man po ni anak mo kinanaan, muna magduda ta, unsa ba kani balbal ba kayo gini? Unsa ba? So atong sundan ang atong kapulisan na Ninold, sa ilang kinini ang makuha nilang resulta unya sa ilang investigasyon ka sa mga Arnold. Yes, Atol Neropil, ato lang i-follow up karon sa dakbayan sa Toledo, labi na sa PNP nga nagsugudan sa investigasyon kagahapon adlaw gani nagpadala sa PNP personal gito-gyud sa balay aning tagiya sa 5 ka mga baboy nga giingong nga gibalbal sa ungo. Arnold Bustamante, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. Salamat Arnold Bustamante sa imong report. Sundan ta lang ni may galaning kwan kay na hinabi naman to lang kasamang Arnold na report naman ng kasamang Arnold Bustamante ang katong tag-iya naman na interview na so ako lang ipa-report kasamang Arnold kay arita sa habig sa investigasyon mo orang kada ta sa pikas nga kuan na kay kinahanglan gyud para nakuha investigaran gyud day kay unsang klasihas mananap ni nagkaon ani nga kuan man unsang klasihas mananap ni kaon ani nga ang gipili may gala kana naman sang atay o kanang iyang kasing-kasing pastilan. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata RMN, radyo mo nationwide.